ilalim mga interporta. Ako hadlo-hadlo ka. Kay pwede ti kay papulis. Luis! Siya si Melissa, ang trabaho niya ang magpatubo og kwarta sa mga tao ug mao ni ang iyahang istorya. Uy, dahil na di ka? Okay na ito, hindi ako sa'yo mo. Actually, dahil okay na sir, pero kailangan pa i-process inyong requirements. Dahil nakatubig. Ay, sige, dali. Kala ka daw, uy, yung tatinugan no, namatamis ka kang i-invest mo, ha? Tinood na dahil kaya ang kauban gahapon, yung 100k, nahimong 150k. Maghapon na siya narilisan. Sige, inom ko na ko si auntie. Gusto ko siya sa iyo. Sige, tonsor ko sa auntie, ha? Okay, para makakuha siya bangan ka. Tunggu sa dyan. Sige. Tete, nato ko kay Iladrapang. Indas makaka. Ay, sige. Mintras, napatong halon sa uman ako kahapon. Tete, sa. Pila yung invest eh. Kuan, 10,000 pa man ito na sa ko ang kwarta. Pero ang 5,000 lang ako ang i-invest. Kay ang 5,000 po ako ko ipalit og medisina sa akong uma. Sige, Tete, mag-invest po ko. No, 1.5 lang itong kwarta ni Ronaldo dito, Tete. Tete, sa pa Ronaldo, Tete, ha? Wala ba siya kabalo? Sige lang, kanang kwarta ni Ronaldo nga 1,500, mutubo pa man na. Inigtanaw niya, mahimo na ng 3,000. Tete, no? Tara. Dahil dara sa MT, oh. Paka mag-invest ko, gihapon. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Te, mo na siya si Belinda, te. Pero kung saan ng trabaho, nagkara pa siya na-releasean. Diba? Sa investment, ma'am, natin mga option. It's either monthly or yearly. Pero mas nindot jud ang yearly kay kung dako mo amount na i-invest, mas dako siyang tubo. Ma'am, kanang, ninudoy ka na siya, ma'am, no? Ay, ma'am, kanang mga tanan, tako, ma'am, ba? Kanang litan, ma'am, magbakumpleto na ma'am ang mga requirements, ma'am. Narilisan na nila yun? Yes, ma'am, marilisan mo dayon pag mapasa ninyo mga requirements. Kung monthly yung pilion, eksakto 11 karon, next month, pwede na marilisan. Wala, te, nindot kay te. Ay, sige. Ay, di ba, day? Naman to kung mga requirements mo, no? Ay, ote. Sige, day. Kuhaan saan ako, ha? Dam, nakata ng mga requirements dam. Ay, sige. Okay naman, daily. Bilang po din mo i-invest. 1.5 na siguro ko na mo eh. Ay, dam, ako, kuan, 5K. Ay, sige, dam, pero parang 5K ni mo, dam. Ako pa mo, 10K na nimo. Sige. Ma'am, dara mo requirements, ma'am. Dam, pwede na ako makuha yung puhunan para ma-process na ako para next month, kanay mong 10K, nakapalit na kag motor. So, muna kong gingon sa mga mga luta nga na 50 square meter nga nagkantidad og 180,000. O kini siya nga kuan ma'am nga price is negotiable pa ni siya. Pwede na to ma-convince ang owner ani og usa pud ma'am nga doon siya sa kalsada ug pwede nimo siya matindugan og business. Amaw ba? Hello? Pinsan eh. Ayaw ko hadlo-hadlo ka. Kay pwede ti kay papulis. Wala na ba ako kailas sa imuha? Ayaw kong matakag pasangil. Kabalo ba akin sa ko? Oo ba? Nakita ka? Kabalo ko, gasa ka. Shit ka to. Ma'am, ito to ma'am. Wala. Sige, paan ko na. Sige ma'am, kay ako nang i-prepare mo ang mga papers. Salamat kayo ma'am ha. Sige, kay ako tayong bayaran. Yung mga Pang ilan? Hindi lang kasi sila kung ilaron. Daghan pa.
Kinsa na pud ni? Inyo na po kong hadlok-hadlokon. Wala ba ako nahadlok ninyo? Hello? Aba ko ang pulis. Si Kuan ni Day. Diba, nakakaroon tong adlaw sa release? Wala pa man lagi. Ay ma'am, kamo day ni ma'am. Hello ma'am, pasensya kayo ma'am. Dili ta mo marilisan karong adlaw. Basin sunod tuig pa. Kay nagka-problema ang among kumpanya. Pwede na, Day. Hindi ka pang kwarta nga akong gilit sa imo ha. Ako pag tinaguan. Di ba ilalim mo nga ito kwarta? Salig biya mo sa imo ha. Oo ma'am, sorry kayo ma'am ha. Sige ma'am, kay busy pa ko ma'am. Release? Yung kwarta, ako nang ipalit ng yuta. Luis! Tama!